Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 26 giuluhan og tabangi ang mga dinaog-daog. Ang atong teksto makita sa Isaias 1:27. Pagtuon sa pagbuhat sa maayo, pangitaang hustisya. Tabangi ang dinaog-daog, hukmi sa matarong ang mga ilo, labi na ang balo nga babae. Kapaglaom, si Jesus ang bililhon nga manluluwas, ang sulundon nga tawo, lig-on sama sa bato, kung ang kamatuoran o katungdanan ang hisgutan. Ug ang iyang kinabuhi usa kahingpit nga paghulagway sa matuod nga pagtahod. Ang pagkamaayo o pagkamalumo naghatag og kahumot sa iyang batasan. Sa kanunay, aduna siya maayo nga pagtan-aw ug usa ka pulong sa paghupay alang sa nagkinanglan ug dinaog-daog. Sa dihang imong mahimamat kadtong napuno sa kabalaka ug dinaog-daog, kinsa wala kahibalo kun asa sila moduol aron makakaplag og kahupayan, buhata ang buluhaton sa pagtabang kanila. Dili maoy katuyuan sa Dios nga ang iyang mga anak maghuna-huna lang sa ilang mga kaugalingon, nga dili magpakabana sa kahimtang niadtong mas walay palad kay kanila. Hinumdumi nga alang kanila, ingon man usab alang kanimo nga si Kristo nagpakamatay. Ayaw tuguti nga diha sa ilang patigayon sa negosyo ang tao mabad-an sa ilang kalidad sa pagkatao. Ang maayong mga pulong nindot ug makapahimuot nga mga panagway, mapainobsanon nga kinaiya, dako kayog bili. Makapasig-uli o makapadasig ang impluensya ni ining matang sa mga tao ngadto sa kabus og nag-uol, naduot sa kasakit o kakabus. Angay ba nato nga ihikaw gikan kanila ang tambal nga mahatag ni ini nga matang sa komunikasyon? Kapag laom, ang matagbuhat sa hustisya, kaluoy o pagkamanggiluloyon, nagahimo og huni didto sa langit. Ang amahan gikan sa iyang trono, nagatan-aw ni adtong nagabuhat ni ining mga buhat sa kaluoy ug nagaihap kanila uban sa iyang pinakabililhon nga mga bahandi og sila mamahimong ako matud pa ni Jehova sa mga panon nianang adlaw sa diyang ako magatapokon ang akong mga bililhong bato. Ang matagbuhat sa kaluoy alang sa nagkinahanglan sa nagantos giisip ingon nga gibuhat ngadto kang Hesus. Sa dihang imong tabangan ang kabos, ang nagantos og gidaog-daog ug higalaon ang ilo, imong gipaduol ang imong kaugalingon diha sa usa ka masuod nga relasyon diha kang Hesus. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami nga among hatagan og panahon ang mga katawan nga nagkinanglan sa among tabang labi na gayud kadtong dinagdaog, nagantos ug walay palad. Salamat sa imong pagtabang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.